Kaysa na nga ito, suwatan po karon itong hatagan o pagdagan. Pinadakin is sa kalalaki, nga magpatawag lang sa nga Tinong. Kini ba tanong sa radyo ni Ray Arellano. Iksunan ang atong sender si Tinong. Usahay no, doon na yung tao nga lisod yun sabton. Pero kasagaran yun ang mga tao, sa iyo raman sabton. Pero kining ako kasawa, mauni sus, istura sabton. Eh. Pero aron yung sabtan ng akong sugilano, no? Inanion ako pagsugod ang tanan ay. Kanta-kanta sa wihan niya. Wanam ko sister kay nangahurot mo ni kaibo taong kwerda sa ni. Kanin lang siguro akong gamiton. Yeah, may karaan ako nga ka-adaptor nga speaker. Ako lang yung gamiton, be. Okay na ni. Yan na, i-play na ako eh. Kani, sipa-sipa sada. Ako pa inay gamay eh. Kani. Kuan pa na. Ano yung mga hinayon? Day. Akong... Saan mo na yung mga lilaban rin? Display na ni? Day, kuan day. Kanang nag-practice ako ani akong bagong speaker nga kuan day. Ako ning... Ikaw, mang laba ba? Naunsa mang ka, oy? Ika din ang laba day, ani day? Ako rin laba day. Angay, sad nga, ikay manghipo sa dana. Ako rin lagi nang ipuson day. Ay, kablaka. Ay, kasulay mo kugulingon, anak. Ako rin bala na. Samo kay tanawon diha, oy, hipusa na, pamila, para ibutas butanganan. Day, paglabay na, oy. Ha? Paglabay na! Day, asaw itong lilabahan ako karsunis dari. Wala gito rin nga akong lilabahan mo ito na ako. Ano mangita pa magkaato? Natural kaya ko, ano to? Unyagay mo? Unsa may sulti nimo? Unsa man tong gisulti nimo day ganina? Nga, ito man. Di ba ningon magkangay panglabay ito? Ha, nasad. Giing na siya, di ba giinang ko nimo nga ilabay? Ano, gilabay sa gilay mo? Oh, ingon ka panglabay. Para man ka ikasulti di ay. Bida sa nang istoryahay na... Wala ko ikasun yan. Yung saon taon ako pagtrabaho ni ha? Magbahag ko. Ikaw naman na iyong ilabay na. Di ako gilabay. Pero mangita ka. Paraw. Bida, asang taon ni maglabay taon day? Nas basurahan. Sumarisip. Pagkaitan lang dito ukay-ukay, uy. Usa! Pinane, di ko kasabot, di ko kaya sultihon nga, yaban ba akong asawa o unsa. Basta, bisag klaro kayo nga, dahang kumidya na tinudoon man. Kunya, di lang kay kanto rin tabo, napunan pa gito. Day, unsa ba tani? Mag-taxi ta o bar-jeep? Ano naman, nakay-kwarta para taxi diha? Oh, anong arim ka na kumutana? Ang mo di kwarta asam dito. Naaman, yung ano masibag ka pangutana? Mutana rin dito, unsa ba sa taon kayo? Unsa mo, jeep pa o taxi? Mag-jeep. Jeep, init kayo. Taxi lang tawin. Mag-jeep ta. Mag-taxi lang ko tagod. Bisag di na kaabot atong kwarta, mag-jeep, mag-taxi lang kita. Kaubo lang yung kada. Nyag mula pas nag 200 ang kuan, litihan, atong kwarta mahabilin, pila na lang, G's na lang. Panghuwam niya yung kapot dito. Kapoy ni mo maglakaw ta ay. Maglakaw ta, kapoy kay kada. Ang init kayo day. Uy! Awa init-init, basta kay maglakaw ta. Magkakit doon! Unsa ko taon mo kar? Nang lakaw mo kainit ana? Butaan niya tayo. Ang angtay, magkalagot ba kayo? Okay nga naman. Unsa man gyud ay nahitabo ha? Naglagot ko tay. Sige magbagulbol nga init, mag-taxi economy. Unya nga nung wa man mo magtaksi. Unsao na mo pag-taxi nga among kwarta nga nabilin usak katos naman lang. Unyag mo sobra og kuan usak katos ang petihan unsao naman lang. Utangon na mo. Unya nga nung naglakaw man mo. Sige magtataw-taw. May pag maglakaw. Unya to? Nya, tong purida. Ay, berbida. Lakaw ni tay, ha? Ako nagbitbit sa mga kinumpra. Siya galakaw nga naghayon ra. Nya, ngayon ka na tay, ha? Ikaw kuno sa akong bahin, be, ha? Maglakaw ko proteginita. Nya, magbitbit ka ni mo mga kinumpra. Sa'y buhato ni mo tay, be. Oh, mangita kong buno. Tay! Ay. Sus, Marie! Di gyud ka magmahay, Marie. Kay kining mga make-up nga dana ko, Marie. Kikan pa gyud sa gawas. Ang ito may mong puti. Kana mo yun na Marie. Yamat ra gud. Lagi! Nah, di ba tuo? Kanang panit mo nga itom lang, nag-itom lang mo puti na. Sigurado ka, Mari? Na, di ba tuo? Yeah, words na gini ini. Tanaw ba to si Mikay, Marie? Itong bagong abot gikan sa Afrika gani. Perting ito maadto, di ba? Karon,
na migamit si aning miracle powder. Sus Mari, ang iyang ilok na murag lubot sa kaldero, karon dili na murag lubot sa kaldero. Mura nagtakob sa kaldero. Yeah, words. Lagi, Mari. Mao nga, suwayin ni Mari, suway lang. Di lagi ka magmahay. Suway lang with in 1 month, Mari. Sige ha. Og ligay ko mo puti. Unsaon ta ka? Na, magpaputol ko sa akong liog, Mari. Basta ha. Lagi, ha? Isugal akong kagalingon. Pero og mo puti gyud ka, Mari, unsa man sa akong puton sa imo, ha? Utla akong kuko kay tag-as na kayo. Bungot sa ito, eh. Day, sige mo bagdong sa imong naong. Para paputi ni. Imong rin naong, imong sige bagnos. Ang kanang ito mga parte sa imong lawas, may sige bagnos. Muna akong problema dong kay nangita ko sa tanang parte sa akong lawas nga itom pero wa man ko'y nakita. Bitaw. Bida sa dis. Nga naman. Naunsan man ka, unsa man na? Nganong gitutukan man ni mga akong ilok? Oh, dili yung ilok mo itom ni mo day. Unsa di ay? Ang imo rang igot-igot. Wa yun na imo. Gipalit ko na dili para ako, Para sa mo day na. para imo na. Okay. Bida, dili sa lagom ako igot-igot tao, no? Di bitaw kasi nag-ingon nimo, pero ang itlog nimo mo oy lagom. Tunod mo kaon pagkakindot-dot. Hindi ako asawa. Lisura lagi mo liso lagi. Lisod kay laliso. Di ka kasabot. Kay naarbe kinaiya niya. Kung maura ni mang luod. Bisan ang ipang iya pang kaugalingon. Mahimo na niya isugal. Uy, basta wag yun makapugong sa gusto lagi. Basta mauna man luod. Mauna usa sa gikuyawan yun ako aning bayhana. Unya. Good morning! Hello, sir! May buntag. Oh, may buntag, sir. Kasi ganyan palit ninyo ang sakyanan, sir. Sikanahan siya, pero maayo kayo pa ang iyang makina. Maayo ba kayo ang iyang kondisyon? Kay wa makayo na gamita sa tag-iya. Asa man ang autoha? Kani? Oo, ma'am. Kaya, ma'am. Barato kayo magkabalik ka, ma'am. O, sa tag-iya. Kay dinalian mong buto kayo. Kay mularga lagi sila sa gawa sa nasod. O niya, posible nga ato naman imuyo dito. Mauna nga, yara lagi balik yung auto. Pilam si baligya ana. Barato ra, ma'am. Uy, Pila gani baratuha gani? ganito, ma'am. Ang brand new, mga 500,000 kapin. Unya kay dili man dugay nga naman pero kondisyon man gyapon. Mapalit ra nimo ni sa 120, ma'am. 120? Oh, barato ra kay ma'am. Uy, may ba kay hitsuda? Dong, unsa man dong? 120? 120. Dagan ba na yun? Balik na ka sa Ay, may na lang na unsa man ka magamit ana. 120,000 siguro rin eh. Lagi 120 pesos kaparaw sa gitaw nimo. Ay lang na magamit ana. Sige na dong. Sa ato ito ng silingan bitaw. Kita na lang ana. Ato mga silingan na mga sakyanan. Kita wa gyud. Mas maayo na nindot pa nas kasi tricycle. Hindi, sa balik na ta. Sabot ang tadaan. Sa balik ta. Ha? Balik lang ta. Mubalik pa gyud ta? Balik ta. Pantay ka ha? Sabi ko kanina, kung sunada ka palit to ha. Bugnoon ta dia kang tinunga ka mangutana pa ka krusunada pa ko. Mangutana pa gyud ka balik-balik? Siyempre, tanah yung kun. Para unsa? Palito na lang to diretso gud mo naman ang istorya gud. Basta hindi ta magdali na iklaruhon sa mayo day. Magdatag teknisyan or dili teknisyan, mekaniko ba? Para mo imutanaw ato makinaha. Aron ba maklaro yung kayo gutsa tong klite takyanan. Ay, katugon mata makikistorya nimo. Ay, nya. Di na lang mo diretso. Og di maklaro, be. Saan to na to? Be. Kapoy sa nimo eh. Og ba? Be. Saan man? Ha? Aw, iuli. Kanang madag uli. Unya di na madag uli. Ano dili mamadag uli aber? Oy, kara, wa taon ka mang palit og pan. Oy, may tagpan sa Alritzi nga Alros Big Chef kay way pan nga baho kay ang pan makatagbaw. Unya, baho na iuli di naman na uli. Ha? Di ba na sabar wala na ikring oy migar na. Dili ba na pan auto na sabot ka auto na. Kung manulti ka bagibuguan ka nako tinong. Ano man? Pagsulti lagi buguan gyud ka nako kay na. Ano man? Ha? Basta, Sabtaon ka, oy. bahala ka. Og dito nimo paliton, bahala ka. Ayaw pagdahong nga mukaon pa ko. Oh.
Oh, di na kumukaon. Hangtod nga imo tong paliton. Ito ako pabadlong taong kabayhan Kung magpabadlong nimo, tinuod ako gisulti. Oo, sabi na gibuhati mo, di na pabadlong. Imo na lang una ako na nagpabadlong ko. Sabay ay. Lupi pa yung bata inong way buot mo. Bahala ka kung sa imong ikasulti. Basta kay dili na mausab ang akong hunahuna. Basta lagi dito mo na yun ang pagpalit lagi. Awa, mag-jogging ko na sa 20 usmin niya nga way suoton. Wa ko'y itabon sa kong lawas. Lami kayo. Oo, sa. Sige, lami di ay. Ako ginabuhaton tinunga ka. Oo, kani mo ka na. Ah, Kinsa na siya? ako ikaw ang mekaniko. Ah, mao ba? Kanindot pa mo smile. Sabi mo tanawa to, kondisyon mo itong makinahataon. Katong sakyan na. Kay, mingon siya nga, maayo, aw. Dito na to. Montay ho. Lagi! Asa mo ito bayhan na wa, nagkalit. Pidan luod mo sa kato. Sir! Oh, mekaniko ay gawas na. Sir! Oh, sa batik boy, ha? Maayo ba sakyan na? Oo, uy. Mayo kay busing. Pwede naman kayo mo lumba, busing. Ha? Pwede mo lumba ba? Pwede kayo mo yung Kadang racing. Oo. May mo di siya makadaog, pero makasuga ko di siya. Mau ba? Sayang kini busing. Ug maadto ni slain. Mau ba? Kung ako pa ako, ha? Kung ako pa ako, ha? Saban? Kung ako pa Re. ikaw, sir. Ah, lagi. Busing, prito ni mo. Okay, kara lagi mekaniko, bisali ko. Mao nga, pag ingon yung paliton ko niya, o gipalitin ako, purting lipayas ko ang asawa. Kay, ako man napalit ang mga sakyanan. Unya, nahalan na day, sakyanan. Stingan rin yung auto. Okay dong, okay dong. Ano yung ginawa mo ni? Oo, sabon ako pagpaandar. Ah! Oh, yak. Pag ako panipalit, ano di naman ni mo andar? Nga na dong. Ang buta di, oy. Mo ni ako gingon ni mo day, ha? Nga dili mayo mo dali-dali tagpalit. Oh, no, sa di, oy. Kaya tawgon ko itong mekaniko, eh. Hello, sir. Hello, tik-tik boy. Ah, porbida. Yung saan mo pagtanawa ng auto nga amo na palit, ha? Ngano di man ni mo andaw? Aw bandar ba? Sir, pasensya na ka, sir, pero ang tinuon, paman ako tanawa, sir. Kaya nga mo mo asawa, sir, nga tanawa dong, ipaingon lang sa kumpana, nga kondisyon ba? Yeah, papalit yun niya. Usa? Pasensya na ka, sir, ha? Ako mo tanong-tanawon, sir, pero di mo kumusugot mo asawa. Bida ba yan na kadahang dakot, pa? Tungod sa ka-excited taon sa kong asawa, maka-auto mi. Gisabot yung daan ang mekaniko taon, aron dili lang taon mo tanaw ba? Kunya, gibayra na akong sakyanan sa kanan. Aron dili lang di ay niya ipatanaw ko no taon sa mekaniko. Gibayra na ko, na-approve lang dito. O karon ambot, mura kabuang manig sakyanan. Mao ni akong problema, di ba yun mo andar taon? O saman, saman na mo, di narabag taon mo uli. Butot saon na ko akong asawa. Palihog tabagi ko ninyo, Pam, na ay mabasa sa Bible, nga nipalit sa sakyanan niya, wa mo andar, giuli, di ipauli. Biyo saman, tinong. Okay, ang isena na ito karoon na gulyat. Si Dodong Tinong tao na Pres. Tinong? O, kanis Dodong Tinong na Pres, yung asawa, yung gikalibgali, kay luuran, di masabot, unya, nagali pangayoon nga di matuman na Pres. Muday panghagit nga, kung di ka mga, di na ni mo hatag, magdagandagan ko tos 20, mag-jogging ko, nga maghubo ko tanan. Wala, nindutan no, Nandot, tanawon. stay, hayas, mga tao, ana. Yahay kayo niya. Karon, ipalit sila sakyanan na Pres, palit lang sakyanan, wag yung taon magamit, kay waman mo andar. Unya, giingnan niya, ami kanay ko, nga nung, ikaw, maayo dya. Ningom nas ma'am sir nga kanang ay lang tanawa ing na lang nga maayo na. Lo? Hmm. Uy, naunsa sa ito kasi kanaan. Si kanan, asaw na 500 ko nung presyo ato karon 120 na lang. Tuhan ni. Hala, eh. Guri-guri dito. Gino, gipalit pa ba na niya, uy? Ginoo to. Magpalit ang e-bike. Okay lang 120 ati press kon kanang mga multicab ngayon ana di ba kay mga nindot pa man ang mga multicab. No 120 multicab. Nindot Na may kayo, daghan mandar, na mga- ron. Oh, nay daghan. Yan. Hi, bam. Kaya ko nang mapalita og si kanahan, mas nakukuno gasto kaysa brand new. Tinoo na, bam. Kaya Sakto diha. paayo sa Elisandre. Oh, pero depende na sa sikanhan nga. Kondisyon. Kondisyon pa daw. Nindot man. Nindot og
Labi na kanang ang mga tagiya bitaw Ate Pres, kanang tuas Kanang gawas. dagsa na gamiton. Gamiton niya, largas gawas, inaan naman, na may daghan, si, ako ang amigo si, Kapitan, Dino Pailnar. Dino Pailnar, anak ni Kapitan Jingjing Pailnar. Si Dino daghan ang mga sakyanan nga baligya nga, mga nindot po. Maayo pa. Mga maayo kayo, Di nindot kayo pa kayo. madaguha kayo. Oh, Dili kayo. Dili ka mag-uol ba nga mupalit ka o ganahan ka sakyanan dong tinong tanawa na ang page ni Dino Pailnar din na sa Facebook na makita na nimo diha mga sakyanan, mga motor, mga sakyanan og uban pa mga auto og daghan pa kayong mga sakyanan din na. Depende man ko tingali na gulyat sa imong pag-aam. Oh, tinuod eh. Dam sa imong sakyanan. Tinuod eh. Nga kinahanglan. Kadang mga sakyanan ni Dino Ate Pres. Dili man kainan niya gamiton. Dino Pailnar ba kanang anak ni Jingjing. Dili kay na niya gamiton niya. O basta dili kayo hago. Usahay, larga siya, mabiyahe siya. Iyang baligya, sapat siya yung mga sakyan natin, Pres. O, nakadang mga motor niya, mga nindot kay motor pero buyag lang. Nga inana, tinong, dili, bangita kag tanang tarong, baligya, 5 kag 500 doon niya, 120 lang. Saan mo na? Unsi nga na nanggulyan, road test. Oh, Kanang i-try pa ganing ba ay pa bang kondisyon i-ram south. i-road test daw, road test. I-road test yun na, ang basta bago pa. I-road test na lagi tao to niya siyang asawa, ati Pres. Karon, pag start, di mo yung start. Ay, dili ito maayo, oy. Dili lagi. Kaniyo Iuli yung asawa ko. may nakaingon. Iuli. Di man ipauli, kad. Di naman, kaya sabot pa nila nga, way uli ay. Ay, musta ko di ayo. Ang kanto ko nung Ay, tao ko. patimbang lang. Kana, ipatimbang, ipasapisa. Tinong, ipasapisa lang na ay, patimbang na. Ang kanto bitang tao ko lihat nga more agent or unsa mekaniko. Gingnan ko yung asawa. Bayaran ta kanya ina kung bana nga okay na. Wala ka. Ay, lagi. Kami ayun, no? Hindi ka maayo. Sa mo pa, usagaan mo pa na, ano nang palit mo ng masakit ton? Masakiton gina, masakiton gina. Mao nang barato na kay baligya kay di naman. Di na mada. Doon na magudsik na iya sa gulat nga kanang murag kang bugira ba gusto siya mo tupos lang sa lingan nga na mga sakyanan. Oh, Pero kung kanang sa kanan iyang ipa kuan mekaniko gyud. kanik o kato mekaniko lagi ati Pres. Maayo to ga mekaniko. Kaya lagi gibayaran ng mekaniko Kaya tam sa diya. Ina lang nga maayo na Aron na kay para sa sakyan. makuha na mo. Aron na sa sakyanan dayon. Ana. Pagkahanggaw. Dili Bahala. maayo. Oh. Kay kanang parte ng sakyanan kay sagingon lang daan nga eksakto tong sa kong tiya. Tiya magpalit og TV, tiya magpalit og radyo, magpalit og computer. Mo na akong tiya. Droga lang pakanunon. Sa pagkanunon. Ang di magamit pag mga kuryente, mga bateryo. Kaniyot sa, kung Tara. ari ka diri sa Mateo 6, versikulo 20, pagtigom hinuon ka mo, ug mga bahandi alang sa inyong kaugalingon dito sa langit. Diin walay mga walay taya ug anay nga mukutkot. Kani, magitaya natin ninyo sa kanan. Taya na. Osbon, pagtigom kamo og mga bahandi alang sa inyong kagalingon dito sa langit. Diin walay taya ug anay nga mukutkot ni ini ug walay mga kawatan nga makakawat ni ini. Kaya mo kung mga kalibutan na niya, makabaton na yun sa sakyanan, wa marutis, wa matisting, wa tadiha. Nangitaya lang siguro ni. Tanawag ko si mahimuan na katong gigon nila Ate Pres, matimbang ba, baligya ba? Kadili mo ka mauli. Kana inikpalitan na gulak bisan og sikan na hanaaban na mga papeles. Uy. Di mahimong wa. Na na. Ibutang gyud dito sa papeles nga dili iuli. Oh, na basi sa sabot nila. Sabot nila verbalan ba? Nga way uli ay ha. Ay, ha? Di na ana. Di na mauli nimo kag sabot man mo way uli ay. Sahon pa. Lain mo to kung nadunggat sa mong silingan. Nga naman. Sapa kayo! Nga naman. Kay. Sakay ko dong. Sakay sa. Ano pa na nga dito naman noon? Kung ako ang puzzle, tihon.